makaingon tang lisod-lisod sa tong role sa mga apostoles nga naa sila isultis mga tao unya mahitabo gyud sama anang ingon si Pedro adtong bakol sa ngalan ni Hesus tindog. Pastilag dili mo tindog, no? Niya karon sa atong unang pagbasa diha na say sa tuyang milagro una nga ingon si Inias ba to nga paralitiko ingon sad si Pedro, Inias bangon sa Inias kadto sa Tabita nga patay na gihugasan na gani ang lawas kay ilubong na giingnan sad ni Hesus ni Pedro, Tabita bangon sa Tabita wa mo maguna-huna nganong nakasulti man si San Pedro ato sa iyang panahon ba giunsa niya pagsiguro nga ang bakol makabangon yun giunsa niya pagkasiguro nga ang patay mabuhi og balik ibaw mo giiko na be kanang imong tupad unsay imong gihunahuna ron isulti ko no niya tanawa ko og mahitabo ba ready sige kana bang ang imo jung gihunahuna niya ba sige ready na magayroy uban nga stress na lang kay sige ingon iya jud kunong pangajian ba ang iyang banang palahubog kayo inigtog kuno iyang pangajian sa ngalan ni Hesus mawagtang ning imong pagkapalahubog sus ugma muhigda naman o siyutas kahubog iyang mga anak iya pa kunong kurus-kurusan ng agtang ba iyang kurusan ng agtang ba kanang inikatog kanang adik is computer mawa unta nang imong addiction sa computer in the name of Jesus sus perti man lang yapong adikas computer ay bebe unsaon ako naam sa koy daghan anang experience gon naa say madayon naa say dili sama pananglit ani nga mahurot na unta atong salat sige jud kog sulti nga di ba moingon man ko nga kitang tanan kadaghan ato ako lang subscriber 189,000 na guna subscriber na way labot ana mga viewers sa TikTok ug uban dili ako'y ga TikTok ha wa man tay TikTok dinhi ang ato dinhi kanira yung upload sa YouTube channel nga Padresiano Ubod niya og kaning misa gina kompleto nga misa nya nay homilira nasay homili nga dunay subtitle nga English kana ra yung tulo moy atong official nga gi-upload wa na ta ma-interest ana mga TikTok pero nay daghang ni TikTok be sige man jud kog ingon kadaghan ninyong gabyo nako mamalit lang og tag sa kaslat hurot na dayon ning atong mga slats oy tugong SBF dag 40,860 ragod ni kaslat tag 500 kining 189,000 mamalit ni 500 tag sa kaslat hurot na ni ugma di ba kanisang atong DCHS 7,109 kaslats na lang 200 pesos per slot mamalit lang ning tanan ay sumura ra ni kila toy mo ana pero nganong di man gyud mahitabo maglingo-lingo biya ko ikaw ugma oy maura gyapon ni halin ana ibaw mo ngano ha tungod kay mag-agad ra gid ta sa Espiritu Santo mo nang diri sa unang pagbasa niingon diri milambo nalig-on ang simbahan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo. Si Kristo sad niingon sa atong ebanghelyo ang naghatag og kinabuhi mao ra gyud ang Espiritu Santo. Nya niingon sad siya ang akong mga pulong espiritu og kinabuhi. So naa sa pulong sa Ginoo ang 2 in 1. No? So kung ang atong pulong dili align
sa gusto sa Espiritu Santo, ang atong gihunahuna wa ma-align sa gusto sa Espiritu Santo or gusto sa Ginoo, kay usara man na sila, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Og di gani ma-align didto sa kabubutos Ginoo, mamatay na lang ta bisag unsay atong isulti, di gyud mahitabo. Dige, lingay mong tupad ing na suod mo sa Holy Spirit. Mata na ba? Nasuod mo sa Holy Spirit. Na wasan mulingi ang uban mo. Kana klaro kay na wagi na klarong relasyon sa Espiritu Santo. Nakaron unsaon man nato pag-align? Unsaon pag-align? Kinahanglan kamaotang mo ihap og mo recognize ba, mo ila unsay nabuhat sa Dios nganhi nato. Karon lang pagsuod nako diri sakit akong hawak. Sakit bitaw. Ako ning ipahilot gapon wa man gyapon makuan. Nagunahon ako pag naog nako na kung anong sakit mangyapon na akong hawak. Pahilot man tanin akong mayo. Hangtod yun diri pag dayon na yung suod diri, akong gisandig-sandig o gamay, sakit gyapon. Pag abot na yun ako diri pagsugod sa misa, ningon dayon ko, ganiha ba? Akong giingnan, ngano man ni Lord nga sakit man ni. Ningon dayon sa akong hunahuna, wa man ka kapasalamat God adtong mga adlaw nga wa na mo sakit imong hawak. Naku ako pitinood no, naku salamat kay itong mga adlaw Lord ha. Niya sagdi lang og ni sakit ni karon, total nakakolekta masag ko atong niaging adlaw. Salamat kayo. Nya wa jud ko kapasalamat nimo. Karon nawa ang sakit. Wa nagi sakit. Mulikta na sa ni Lord. Bitaw, tanawa unsay atong tubag sa Salmo. Unsay tubag nato Salmo? Tanawa, unsaon nako pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Kita siging mahays Ginoo, siging mahays Ginoo. Wa gani kaihap, pila na kabuok kaayuhan ang gihatag sa Ginoo nato. Kana lang makahingoy ab mo diha. Ang hingoy ab naman mo ron. Kana lang kadako na ng pasalamat. Daghang kay mga tao di nakahingoy ab, gaana lang vegetable napay mga tubo diri pamuta nga di nakahingoy ab o makahingoy ab ka dito sa ICU. Ay ano mo ingon mga doktor, very good ana nagiuban ron di nakapangutot, pero ang mga doktor magsigig pangutana inig adtos pasyente labi na mga paralyzed nakapangutot na, nakapangihi na, nakalibang na. Ana, mga grasya di ay na. Di ba? Ikaw, sige lang ka reklamo. Sige, pangihi. Oy, sige. May gani kay makaihi pa ka. Ana, baho ba ni mo diyang utot? Oy, pangal-utot ba ni mo? May gani kay makautot. Pasabot. Nindot og sitwasyon iyang internal organs. O di mo na ka-appreciate. Malimot ta, ana. Malimot. Ang ato dayong buhaton siging pasalamat. Unya kung naay sitwasyon nga moabot nato, mangutana ta sa Espiritu Santo uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing. Nya ang taong mapasalamaton automatic gina mapaobsanon. Og mulihok ra gid ang gahom sa Ginoo diha sa mga taong mapaobsanon, sama sa mahal nga Birhen Maria, sama ni Hesus, ug sama sa mga santos. Humble hearts. Pero kana mga mapahitason, kanang mudiktar kita sa Ginoo unsay mahitabo, tanawa namiya isa unsaon na to pagsabot niya na kalisod ana sabton, kay ang ilang hunahuna gusto man nilang i-impose ang ilang hunahuna ngadto sa Ginoo. Pag ingon ni Kristo, kaon mos akong unod, kaon mos inom mos akong dugo,
ingon sao pagkahimo ri yabag ka diha. Pakadon tanimo sa tani ungo. Himuon tanimong ungo. Gusto man nato nga matuman ang atong gusto, mao na mubiya gitas Ginoo. Unsa man ang gustong matuman imong gusto, pride. Higiling nga imong tupad. Ingna nakadawat ra ka sa imong kauban sa balay. Sige, nakadatanan imong kaubas balay, kadawat ra ka. Di ka magsigig yaw-yaw. Ha? Kamong mga yaw-yawan, liwat mo nako, joke. Liwat mo, yawa. Yawa, reklamador kayo. Bisag dito na siya sa langit sa una, reklamo lang yapon. Napunta nos impirno. Nya mo na tudluan tas yawa, pagsigig reklamos Ginoo, imbis mo ihap sa mga maayong butang nga nahimos Ginoo nato, magsigi na nun tagpangandoy anang wa pa nato makabot bunga sa atong mga tawhanong pangandoy nga puno sa garbo, puno sa pagka-materialistic. Kana lang mangandoy ka nga munindot yun imong kilay, nya kung di yun ihatag sa Ginoo, imog yung kiskison nya badlisan, namugos matingali ka ana. Kana bang mamugos yun ka nga tungod lang kay ang imong pagbati, murag laki, unya ang imong biological sit-up, babae, mamugos yun ka, maglinaki yun ka, bisag babae ka, basig namugos na ka ana. Di ba? Kana bang laki ka, nya maibog jud kas imong isig kalaki, nya ang imong konstitusyon sa lawas laki gyud, mamugos gyud kang mahimong babae. Kibawa mo nga si San Vicente Ferrer, nagmilagro ni siya. Kibawa mo? Purting daghana ani niyag milagro. Murag hapit moabot tingalig 1,000 ka milagro ang na recognize sa atong tradisyon sa simbahan o sa record sa simbahan. Atong buhi pa siya hangtod, patay na siya hangtod karon, na ani siya milagro. Usas pa nga milagro nga naa sa iyang gusos. Ang saban, dunay babae nga nangandoy nga makaanak. Nya nakaanak gid siya. Sus gusto man siya laki. Ang iyang naanak babae man. Niluhod siya nga mapaubsanon og nihangyo ni San Vicente Ferrer. Nihangyo nga tos Ginoo ba pinaagi ni San Vicente Ferrer, kanindot unta kung laki pa ang akong anak. Pagbalik niya ang iyang anak nga babae nahimong laki. Mao na unsa may buhaton ninyo mga lalaki nga gusto mahimong babae, luhod mo. Luhod pagampo kanindot unta Lord nga mahimo kong babae nga iglakaw nimo tan-aw sa amin ay laki man daig gapon. Ayaw lang sag pamugos. Ngano mamugos man ka nga wa man nagitugot sa Espiritu Santo, pasalamat na lang nga sa ubang mga butang nga gihatag sa Ginoo nimo. Ako bitas una, porti man akong ampo nga madayon gitong akong kaminyoon. Wa man madayon, porti na kong hilak. Wa man madayon. Pero sa akong pagdawat, bisag gahilak ko, unsa may resulta, nakauyab pa kog laing duha. Di nindot kayo. Nya wa naman madayon yun akong kaminyoon kay nagkabuwag sa biyato, gool na sa kay ko ato. Hilak na sa kog kaduha. Ana, wa madayon. Unsa may resulta? Ano may resulta? Pari na ko, tanawa. Naidaghang madre, nindot na. Pero dili na para minyo, kauban na sa panaw, sinunod ang Ginoo. Ang pagpaubos, muna ako magpaubos lagi ko pagsulti ninyo nga palit mong slat. Maunay gitudlo sa Espiritu Santo nga ayaw gyud hunong og baligyag slat, Padre. Kay kanang slat-slat anha diha mo gawas ang inyong tinuod nga gugmas Ginoo. Dili sa gidakon sa kwarta nga inyong gipalit or inyong gihatag, kung dili diha sa gugma nga inyong gipauban matagpalit. Muna do na ta dinhi moanhi mga buta nagmasahe gatigom og kwarta para ipalit og slat, magkuyog pagidinhi tagutlo kabuk tagupat kabuk maginunitay intaos abaga. Kay nga naman gustong mo palit og slat, mga buta.
ni ano'y dili mga buta di gyud kakita sa window nato dito aron lang unta mo hapit og palit og slot, sige lang magpaubos lang ta pagdawat ana, di ba? Bisan pa man o ginagmay kanunay kitang mga nagmahal o nagsunod sa Ginoo na agyod ang dako kayong kausaban sa atong katilingban. Ang atong simbahan na usab, ang simbahanan na usab, ang ato sa mga kasing-kasing na usab. Daghan kaayong mo testimonya nato dinhi nga ang iyang kalinaw o kalipay nga gibati karon lahi gyud kay sa una. Nya kinsa may nakabenepisyo siya o ang iyang pamilya. Kay di naman siya yaw-yawan, di na sa siya particular kay anang kwarta. Kay nga naman, kay bawo man siya nga kanang kwarta, dili na angay tigumon kung dili ipaambit. Mao na ang mga tinunan, padayon silag hatag sa ilang kaugalingon ngadto sa mga tao hangtod milambo gining maong simbahan nga karon nahimo ng tibuok kalibutan. Natuma na gyud ang pagkakatoliko ni ining maong simbahan kanang pagka-universal. Kinsa may naghago ani ang mga apostoles nga nipadayon bisan pag ang tanan ni biya na ni Hesus. Unsa may konklusyon ni San Pedro giniyahan sa Espiritu Santo ningon siya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Hingna sa dili pa ta mamatay. Sige na. Na sa dili pa ta mamatay. Mamalit na tagslat. Hingna. Hingna ba? Kay basi gatuo ka sige kag palit og pagkaon, di ka mamatay. Oh, mukalit lang kag kamatay. Mao na ayaw huwata nga magsigi tag supak-supak sa Espiritu Santo. Pauban niya, pauyon-uyon niya. Pangutan siya, unsay akong angay isulti, unsay angay na akong buhaton, nya buhata dayon, mahimog yung kang malipayon, malinaon, labaw tanan, balaan.